Sunod niya na naglaom ang Executive Director sa Operation Second Chance nga si Portia Basmayor nga unta mahatagan og katumanan ang ilang hangyo nga mahatagan na sila og dugang nga mga security personnel nga mobantay sa facility aron safe og dili makasulod ang mga kontrabando sa Operation Second Chance mga kabombo. Kini gumikan kay dugay na sila ganihangyo nga unta tagaan sila dugang nga security personnel nga mutabang og gabantay sa mga bata nga gikustudiya sa Operation Second Chance. Nasaran nga sa pagkakaron ang maong facility alang sa mga minor nga nakalapas sa balaod gibantayan karon sa mga pipila ka mga PNP personnel. Unya matod pa ni Portia Basmayor nga sa wala pa giputol ang kontrata sa GDS Security, ang Operation Second Chance, dunay 8 ka mga gwardya nga gibahin sa duha ka shift. Shifting diay ni. Namatikdan ni Basmayor nga tungod sa kagamay sa mga security personnel sulod sa lugar, pipila ka mga minor de edad ang makahimo gihapon o dili maayo nga diin magpalusot og mga kontrabando sama sa sigarilyo o marijuana. Samutan na ron nga wa nagyoy gwardya ang Operation Second Chance mga kabombo kay matod pa giputol ang kontrata sa Cebu City Government o sa GDS Security Agency. Makakiat dig mayon ang mga badlungon nga mga minor de edad nga naagi kustudiya diha karon sa Operation Second Chance. Pipila ka mga minor de edad ang nakaikyas sa pasilidad tungod sa kakuwang sa gwardya. So ba nini gusto ni Basmayor nga padugangan og vertikal ang koral sa maog pasilidad. Matod pa ni Basmayor nga ngayon nausab siya og tabang sa barangay Kalunasan aron makatabang og bantay ang mga barangay tanod sa Operation Second Chance sa mga kabombo. Kini uban mga peneriso nga mga minor diya sa Operation Second Chance kay isog yun, no? Dasmagan ni mga nagbantay diya para makaikyas lang. Kanya, doon ay mga kasabot dirigikan sa gawas nga ipaitsas kural ang kini mga sigarilyo ug mga marijuana ug uban pa mga kontrabando.